Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po tag-upload mga listeners. Ato na pong sundan atong upload karon. Para makabawi ta kay taon na bata wala naka-upload atong miagi. O ako lang pibalo nga kini atong i-upload karon ay episode ani nga sa brigada nga upat siguro ka episode ng drama. Kini ato ang drama karon nga palami ay nga gituyo na ko ni upload karon kay taon nang ni wala nako na upload no dito ron tanan ko i-upload ni sa Pikas niya. Kulang man ato ang edit sa ato ang palami ay gidugang lang pud na. Usbo na ko pagbalik pag-usab kinahanglan jud tam nate intro vlog para dili ta marius content. O sa gyapon magbasa gapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to nga part 133 o kini atong i-upload karon Palamay Drama Compilation Part 134. Magbasa rin ta sa atong mga comments. Ang first comment na to si Ma'am Balbina Tapalis. Thank you sir, murag paspas imong upload karon ba? More drama pa sir, naara ko pirmi always support nimo. O paspas jud atong upload karon ma'am, kapamawi ta kay taon ba sa ta wala naka-upload itong niagi. O salamat kay sa imuha nga naadjud ka pirmi ga paminaw o gasunod sa atong mga drama. Si Dilsam99, hi Sir Idol, maayong gabi. Timing gayod na nihapon mi sa akong mga friends. Mao karon pa nako nakita imong new upload. Salamat always aniya na pud ko. Padayon suporta paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Salamat jud sa imo diha ma'am sa imong kanunay nga pagsuporta sa ato ang mga drama ug sa imong mga friends ya. Regards lang ko. O usbo nako, salamat sa imong permidod o sa pag-comment nga isa jud akong basihan sa akong pag-intro vlog. Si Mercy Sandoval, dili ko bation og duka aning drama nimo idol, sige mignisi kinatawa. Salamat kanimo diha Mercy Sandoval sa imong pirmi pod pagpaminaw sa atong mga drama. Si Arlene Berlin, Idol, thank you kayo sa pagdali og upload. Malingaw mi pirmi. Salamat kanimo pudno diha Arlene Berlin nga naasud ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Si Alfie Lucina, Idol, wa jud ni escape maori ni among ikabaw. Salamat kayo sa padayon nimong paglingaw kanamo. Nindot kayo imong mga drama. Tinuod jud nindot jud ni atong mga drama, tinuod jud makalingaw jud ni pawala sa mga kagulanan, makatawa jud kano. Salamat kanimo dia Alfie Lucina sa imuang pagway skip o sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Si Joselito Salva, shout out sa tanang minahal nimo idol, lingawas akong amigo akong gipaminaw idol. Haha, suporta rami pirmi nimo idol. Salamat kanimo Joselito Salva o shout out ay sa imong amigo dia nga nalingaw sa atong mga drama, nalingaw sa atong Palamay Drama. Usbo nako, salamat kay sa inyo dia Joselito Salva. Si John Pulstico, Idol, maot jud kayo imong mga drama idol, walang katulad idol na sa trapo sa lamisa ug mawala aning drama idol kay sige og palami. Salamat kay kanimo no Jude Plastico. Na salamat kanimo diha Jude Plastico sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama, sa imong gandam nga trapo diha. Si Judy Primo, nice kaayo, sige ra mig katawa. Salamat kanimo Judy Primo. Si Brian Ortigal, idol, padayon lang, salamat sa upload. Salamat ya kanimo Brian Ortigal. Si Danny Lopez, kini idol, dili jud mi sumhan ning drama, makalingaw kaayo, nindot paminawon. Tinuod jud kini atong drama, makalingaw jud tinuod no. Salamat kanimo Danny Lopez. Si Jimmy Sinal, idol, regards daw akong iyaan kay sige ra siya paminaw imong mga drama, malipay kayo siya. Salamat kanimo Jimmy Sinal o sa imong iyaan diha. Salamat kayo sa iyang pagpaminaw. Richard Isko, why skip ni idol? Support ko pirmi hangtod human. Salamat kayo. Salamat kanimo pudno Richard Isko. Si Karin Baroy, makalingaw kayo imong Palamay Drama. Sige ra mig katawa diri idol while ga-snack. Salamat kanimo dia Karin Baroy. Si Reggie, idol, salamat sa pagpaspas nga upload. God bless you. Salamat pudno Reggie sa imong pagpaminaw pirmi dia. Si Richard Isko, nice drama idol, salamat kayo.
Si Dayan Baler, enjoy na pod among pagpaminaw idol, more drama pa. Salamat Dayan Baler. Si Annalyn Bruni, Pastilan, lingawa kayo. Salamat kanimo no. Salamat pod diha sa imo Annalyn Bruni. Si Toker Valdez, always listening idol, more pala may drama pa, very nice and comedy. Salamat nimo diha Toker Valdez. Si Romy Boy, salamat na po idol sa pagpaspas nga upload ug way skip ni para pud tabang nimo maura jud akong mabawas idol ug salamat kay nalingaw kaayo mi, nindot kaayo. Salamat pud kanimo diha no Romy Boy. Sa imong pag-way skip no. Salamat ako na kay natabang sa kuha. Daghan jud kay salamat si Virgilio Balanay, salamat na sa paspas na makalingaw drama, walay skip ug padayon sa pag-upload idol ug God bless. Salamat jud sa imo Virgilio Balanay sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. Daghan kay salamat sa imo ha. Si Helen Basil, salamat na sa idol. Kaduang comment ni Jude Plistico, idol, salamat na sa dyan yung upload. Buak siak na sa niya idol. Makalingaw kay ning comment ni Jude Plistico no. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa ato sa ato ang last nga gi-upload. Ug ato na sugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 134. Ako si Marie Chris, ginaingon, dili gyud lalim nga makabanata nga sa kahimtang hamugaway. Apan sa lawas ng kalipay, kita kanuneng mangindahay. Nga unta, kita mutalidhay sa kalipay, panahon sa mabugnaw nga karion. Apan, maudi ay, nga mura og patay, kay dito di ay sa inday, iyang gibati nagpamagay. O nga ang atua, mabasa lang ug maligo, o kita mahayang lang madakinas. Ang mahitabo, kamatislaob sa dakong daog. Kay sa laing laki naman kita magpatuslob, mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mamisita nimo karong gabi kadtong Hulyo. Oy, kumusugot ha? Ngano ni makamusugot ma? Ako may pamisitahan, di man ikaw. Babaydor ka ng amahan na anak. Ug siya kay anak, pues mausad na iyang kinaiya. Himabay, babaydor. Dili matagbaw og sa kababay. Putan man gud na sulyo ma. Gani, wa man na siya uyab. Kung bating niyang amahan, lahi man sulyo. Buutan man na. Ha, basta kay ako di ko ganahan ng ilang pamilya. Usakos na himong biktima siyang amahan kani adto sa mga dalaga ug tao pa mi. Bitter. Oh, nagkauyab mi. Apan sa diyang iya kong nakuha, iya kong giit sa puwira. Og salamat na lang, nga gikatagbo ko ang lalaki nga tinuod nga nagmahal nako. Si anhing papa nimo. Maudi ay, bitter di ay ko. Pali. Lagi. Nagkauyab dahil mas papa ni Julio ka ni Adto ma. Halam ma, biyudo na pa sa dang iyang papa. Dako ng kahigayunan nga magkabalik mo. Pero, ay, nag-wheelchair na lang iyang papa. Naman gi-atake sa high blood. Ha! Mayra! Gaba na to niya. Gaba. Pero kung gusto kang magkabalik mo, ma, magsuhol mi og tao. Og amo tong alsahon ng iyang papa. Nya dad-o na mo dinis ako. Uy, amaw. Kung saon ko pa man na siya. Nga tiko-ko naman ang iya ha. Sige. Dadaan na dire kay puspusan ko ng agtang atong amahan ng imong kuan. Hulyo-hulyo. Puspusan akong tubo. Ang gitagaan ako sa mga kawatan. Ha! Lumping yung agtang anang animal ba? Dili na bagyo ko malimot anak niya. Kay siya ang nakabugha ug una sa akong pakwan. Oh. Animal siyang dako. Dako ang iyang pagka-animal? Pakwan ako. Hala, si Julio na tingali rin ni ama. Adine ka lang. Ako'y mo abli sa putahan sa gamayng gate. Ako na magkud. Ako ba yung pamisitahan na? Di ba yung ikaw? Oy, way nahangol na, oy. Gusto lang kong makigsulti niya sa dili pa mo magsulti nga kamura. Di akaw na. Naunsa biya nis mama, oy. Ngano siya man dyan may antong Julio. Basig masultihan niya og dili maos, Julio. Bala na sundan ako siya. Pahalag wa kay gusto silang pamilya, ma. Basta, sugton yun ako, Julio ba? May pagtanaw sab ko niya, ma. Busa sugton ko yun siya. Oh, ikaw si Julio nga anak ni Larry? Oh, ako nang Hilda. Ako si Julio nang.
Ang imong naong ay, mura ka gid og si Larry nga imong amahan. Liwat kag naong niya. Oo. O, gisultihan ba yasag ko ni Papa, nang Hilda, nga uyab ko na mo sa una. Pero nagkabuwag lang mo. Oh, nagkabuwag may kay salbahis tong amahan nimo. Sobra ka palikero. Human niya makuha nga akong kaputli. Wa na siya managad na ako. Iyan akong giit sa puwera. Oh, si Papa gito yung naka-virgin mo na. Oh, siya! Pakianggog ko atong naglaka. Human ko niya turjaka, God. Panwa ko niya pangasawa. Mao nga dili ko mosugot nga ikaw ang mamahimong uyab sa akong anak nga si Marie Chris. Kay nakasiguro ko nga imo lang unya siyang biyaan human mo siya makuha. Oh, no. Di ka na mahitabo man lang. No. Mahal ka na ako si Marie Chris. Siya lang ang tanan ako. Mamatay kining akong gugma niya kung muhunong pagpiti kining akong heart. Has kang liwata gid nimo ni sa tingan si Maman, Lare. Oh, Larry. O liwat kay mga man maugid na ang iyahang mga dialogue ang ipabati kanako kaniadto sa mga batan-on pa mi. Busa. Layas. Layas! Dili ko musugot nga magkauyab mo ni Marie Chris. Layas na, Julio! Dayon dili. Ganihar ko nagpaabot nimo. Marie Chris! Salamat, Marie Chris. Nga imo taong ko gisugot. Kana tungod kay nahikok masab ko nimong Hulyo. Ug manghinaot ko nga wa ka maliwat sa imong amahan. Nga igo lang mo pahimo sa mga babae. No, nasayop ka. Og kamatuoran ni Ana. Dili ko ikaw hilabtan. Sama sa gibuhat ni Papa Larry J. Samtang di pa kita kasal di tayo hilabtan. Pagkasulo na ta. Una ti ka pusgayon. Una na ako pusgayon ka na matamis kong pagmahal. Salamat. Dagang salamat, Julio. Chris, asawa tanagid ka. Ako tanagid. Julio, sige. Buhat ang tanan. Buhaton ako. Imo na ko, Julio. Ay, tumpas pa sinong sakit. Ay, Chris. Nay, nihangad magkasasahog. Nakuyapan. Kinuko. Nakuyapan siya. Nga nagkasod ng mayor. Chris, day. Nihangad sa sahog, day. Untong rakos ka sakit. Aknahan ka mo. Hinahitan ko. Kapan na siya sakit. Ninako kayo. Tungod ay ka. Hinay. Ay, tasa eh. Ngayahan na ni mo malibat na eh. Ikaw, day. Huwag ka kapoya, day. Umagay ko katog hapit. Kutas ako sa mo. Pa-doktor ka ko. Mura magnihubag dong. Sakit kayo. Oo, sad. Kinilay timan eh. May tabo ka ning mga pit ka. Di gid ko magpanaga na sa pagpatay ni mo sa imong Marie Chris. Di, usag na taon day. Di na mahitabo. Kana kay gipangasawa, teka. Nagpasabot lang ka na day nga ikaw ang tanan para nako. Busa di mahitabo nga mangita kong lain. Isaad ko na nimo. Tay ha. Ako ra na ha. Daghang salamat, Julio. Unsa? May kabit si Julio nga akong bana? Oo, day. Mao nga gisultihan ta dayon ka. Ang luoy ko nimo. Karon mahunong ang mga binuang sa kong igagaw ba. Nagsulti ka bas tinuod miyot? Igagaw ko si Julio, day. Udming igagaw. Busa, dili mahitabo nga dauton ko siya. Di lang ko gusto nga magbinuang siya sa inyong kaminyuon o ba nimo. Kagwapa o kalami pa nimo. Nga iya kang budian. Istoryahe lang siya ha. Ay, nagsaba nga. Ako'y nagsulti. Maudi ay. Nganing mga higayon na, tagsa na lang siyang motorjack na ako. Kay may lain na siyang gikabuangan. Ida, ako pa'y nakasawa ni mo ay. Di ko mangita og lain oy. Uy, Kung dili gud niya buwagan ang iyang kabit day, ako pa'y ikaw.
mga bitsag ka. Oh. Og ni ako, ko'y kabita, day may Chris. Kalami ni mo, oh. Lami bitaw. Ako sa istorya ng akong bana miyot ha. Mukontak lang unya ko ni mo ko. Magkinaon sa manugaling. Katagi ko si mong sa Lamberbe. Ako ba? Huwag yun mo ang konsulyo may kabit siya. Wag yun tiyo eh. Pero klaro kaayo nga may kabit siya. Kaya di naman gid siya mudog na ko. Maigyon niya ng pagkaliwat ng hulyo sa mahan. O nga di matagbaw ko sa kababae. Kapag ikaw day, bogi na day. Sa pabitan na yan anak ninyo. Kina pabitaw na. Ha? Kita pa kaglayang babae oy. Magmahal ni mo sa tinuray. Mga mahal sa imong anak. Magpiang-piang mi anak, Cho. Babay may imong ipapangita Ay, na. lalaki ba? Nakita mo kang lalaki. Babae day akong naingon ni mo. May lato, di ka mamabdos. Bitaw sad no. Di ko tiyo eh. Laki ako. Yan na may babae tagas kay dila day. Tumoy kay ako. Pagkiksultihan ko usab si Julio tiyo. Mientras madapa. Dili una ko maghimo og laka nga mobaos. Apan. Daoy. Ingon og sa dili naman ako maakontang kahitlaw tiyo oy. Bata pa baya ko. Unya di na siya mudog na ako. Usahay gani. Mugamit na lang kog balhibos iring Ha? pagdiro. Purbida. Ngiluha. Bakong imo. Bitaw pino Naunsa kaayo. ka man tawag. Kapino ana. Arang-arang pagbalhibos manok. Mientras tanto balhibos manok lang. O di ba? Kanang ikos butakal day. Mas gilok ng ikos butakal day. Suwayan ako na tanan yung imong suway. tambag. Unaha ang manok. Sunod ang ikos butakal. Stilagligiga ng ikos butakal day. Isa lang manok mientras tanto ha. Ah, mas may pag sa kabayo tiyo, puslan man. Sige. O lagi ko'y kabit lagi. Wa, day. More pa o. Honest pa o. Kunwa kay kabit. Halata na. Tanas kwarto. Tana dayon. Kapoy eh. Unya na. Wala ko'y gana nga mudug ni mo. Pero wa ko'y kabit ha. Wa gyud, promise. Di ay ha? Wa ka na day gana nga mudog na ko ha? Nagsalik ka lang nga super ng imo. Hoy Julio, kung nakahimo ka og pangitaglain, makamausad ko no? Mga bitsad ko. Day. Ay, binuang day ha. Ay, babae ka. Bahala Day. ko kami mga laki magbinuang kay Kimi. Ha? Dili mo sa mga among sukod. Pagpuyo. Salamat, day, Marie Chris, ha? Kay imo kong gikontak. Og ikaw pa yun ang hagad na ko nga moadto og hotel. Kana tungod kay di na ako mahantos ang kahitlaw. Nawa mahatag na ako sa imong ikagaw mi. Ayaw ka bala ka, day. Ako'y hatag nimo. Taxi driver. Paspasi pa og pagpadagan, be. At dumihunong sa labing dool nga hotel. Marie Chris. Mi, sige pa, yun. Hatag sa akong agaw. Chris. Dako mo sa dining imo. Super. Sige, yun. Nahimo gid akong kapitan ikagaw sa kumbana. Tao lang ko nagkinahanglan sa kalip na wa na mahatag ni Julio. Okay ra masad ang kang miyot. Maura sila dakpon sa kumbana. Saka ra gyud mo lang sukura. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rona, ingon, dili man tuod kita ang nagkadayon, apan sayod ang Dios nga ikaw ang akong gimahal. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong kalimtan. Ligog dagat? Udong, birthday man sa akong amiga nga si Sonia. Nagdarong Domingo ha. Dahil kaning mapatuon ko nga masubin siya taon. Kaya sokor ko taon mi sa mong liyota. Dito kay ila ko nung ibaligya. Kuyugon ko linda. May bawo biya ka na dahil sultihan ti ka na daan, di ba? Miingon pa bang gani ko nimo nga uban ka na ako sa probinsya eh. Inig Domingo, di ba?
Da, uy, maikok mo kung balibad sa kong amiga dong, uy. Ano lang ay, tasad sa mga. Kuyog na lang sa imong amiga nga mligo o dagat. Buwag na sa tanang adlaw ah. Importante sa nang imong atuon niya akong atuon. Importante po na. Bahin lang po na ba nga matagas tagbahin taon sa lidyuta. O sige, pero sa sunod adlaw pa man ang Domingo, ugma, mag-date na lang ta, tibuok adlaw, magtagbaw ta sa dili pa ta magbuwag. Ha? Buwag? Buwag ko taon. Kau gino? Kadang Domingo harata magkabuwag, kaya di ta mag-uban. Basta. Luyaha jud ko inig sa paduha aron dili ko mingawon nimo inig Domingo. Magtagbaw tag turjak inig sa paduha. Oh, kasayo ko ni mong nag-ilis ng Mag-date rin sa luna pa. O iya pa. Kasayo gin mo mag-date mo? Opa. Date og opa. Bukadlaw niya kung mag-uba rin itong bukadlaw. Kaya og kuyog ko niyo sa probinsya. Nya siya, ubanan mo niya ang amiga nga ligos dagat kay birthday lagi. Nala, sige, lakaw na. Sayo pa man kayo. Tinawa ng lubot sa naman. Sapyot mo kanaw eh. Sapyot ba? Sige, nang tingali kag turjak, no? Nagilidilmar, bangilag mga daghang mga labakara. Para inundakot ang lubot. Probida, papa, ikaw. Ay, mamahid. Mamahid, magkasuban ang taon. Kana si Rona, hilig ka nagturjak. Hilig taon ka nagturjak. Inig, kita ron na mo, inig uli na ko di sa tuwa. Luya sa ko pa. Luya ka. Alam paggabi, ha? Aron, magkapahuay ka sa'yo. Kay ugma pa sa'yo buntag mong largas probinsya. Malingaw ka sa atong panoroy suod sa molder na. Nalingaw pero Unsay pero, lingaw ka ka. lagi pero kuwang mo ko sa kalipay. Pero kung magtagay ta ron sa lawas ng kalipay, anak ako bation og katagpawan sa itong panag-upan ron. Padoon na kita ron dito na musod tarong motel. Di lang ta manood og motel. Motela ba? Motela. Hanang, ako ramang usasabay. Ato lang ta sa amo. Ato ta dito magtagpaw hangtod maabtan ta gabi. Di lang ta sa motela. Kana. Sige. Nindot sa dada. Save sa taon, tama. Mo gani. Dita ka bayaw check-in sa motel. Lamian ka tila dahil. Lamian. Sige. Adto ta si Juderon. Kaya gina ni mo munggos. Munggos. Babawaan ni o. Lamian na dan. Wali mo sa mini mo munggos, ha? Di ko kaklaro. Parag mayo ang ako. Upas. Kalami. Sige pa. Ikaw, ya. Lamay na kayo. Sige. Sa mo higda ko mo tuwad. Ayaw. Sumbor ka na higda. Tuwan Iniro. Okay. Niya na. Okay na. Birahin ako. Nasa di pa kong biran mo. Iniro minato. Pagod. Naiungo. Uwang ka. Di na ako kalitag sa kalami. Dante. Duta si imo eh. Kapuyan ako eh. Murag nilakpod sa ilahom, no? Dugi nakuha, no? May gaya naibot. 5 crown man. Paglak! Bugiro as 5 crown, no? 5 crown, eh. Muram kag Jay. Bugiro. Ida sa nimo. Ako kapuya. Ganahan pa man gani ko usban pa ko nimo. Gusto ko usban ko nimo kadagan hangtod nga magabian ta dinhi. Okay, pagot! Raf! Kanli! Birarsan! Ngano man ang islo man ang naong nimo. Kapoy na ka.
Apoy aliman eh. Pero sa banda karon makapaway ta. Uy, tagamay day. Sige, Tuto sa total. tagamay. Kapoy kayo. Ni arawit May sa among tagliwat bay. ang pre Alex. Kamu ba din? Ongo siya, no? Paway sa ta, basta uspi ko ha. Uspi ko dong Dante ha. Okay. Mao pa, day? Dili mo kuyog si Dante sa atong pagpangaligo ug mastagat? Di manday, may importante siyang adtuon ugma pan sa iyang pamilya. Bahin sa yuta nilang ibaligya. Mo bitaw nga nagtagbaw Miss Bay. Kung mauna nga wa dayang imong uyab, makalugar yung panguyab ni Mus Roger di day. Kuyog ra pa siya pa nato. Uy, naunsa man sada siya. Uy, magdugay ang iyang mauyab. Maghuwag gidayon. May babae nga magdugay niya. Ay, unsaon nga matod pas tabi-tabi nga akong nadunggan, grabe kuno katako kataas anang bunal ni Roger. Uy, ang babay, dili kuno makagwanta. Igbuwag din niya. Pa? Para na ako, okay lagi kinanda ko. Sa lagi gusto na ako. Ala? Kanang lalaki nga dako og taas og bunal. Dayron na. Dayron na, dali na, kaliwat na. Oh, lagi day! Niya naman bitaw, oy! Suot ako sa akong swimsuit! Dali na, Day! Patagtog sa usdagat, Day! Oh, si Roger nag-brief. Hala, kapakal ang Hey! tubangan, Hey, eh. Tara! Klaro nga dako. Tara, Grabe, kapakal, uy. Niya pa paingon ako, ay. Niduol lang pa raw, ay. Hala, kadako. Day! Oy, Hey! Roger. Day! Pero na! Oh, ang problema. Kupahagin mo, Day. Hindi ka naman naong, Day. Kung magkauyab lang tayo, no? Pakas lang tayo ka. Biyab dako, uy, si Dante. Ha? Aris ako, uy. Nako ni Mugligos dagat. Bye! Ah! Sa tanaw ko, tumangisog ang iyaha pero bakal na kaayo. Pagkanindot ka, kuning mato, kadako kang Dante. Ito kaya na ko nakaparag taksi, iya. Si Dante, di man siya makakuha na ron kay iyang auto. Nagupa. Kinsam ning auto ang nihunong sa kong tuwid. Uy, hala. Siya? Rona! Sakay lang din sa kong auto! Day na! Iyato na sa inyo! Roger? May taas yung sakyanan? Ha? Mara, birthday sa akong igagaw. Ato sa takadiyot, ha? Di lang gud ta magdugay gud. Ngaon lang takadiyot ba? Nya, iyato din ka sa inyo. Ha? Okay? Maikaw sa tamo balibad ni mo, eh. Sige. Pwede ta magdugay, ha? Di ko mugabiig uli. Basig, mamisita nga akong uyab. Unya, uwa ko sabay. Magduda unya kung asa ko. Oo, lagi. Di ra gid ta magdugay. Tay pa, Roger. Wa man lagi laing tao din gawas sa... Gawas sa tong duha. Ingon ka kay birthday. Way nag-birthday, gilad ta lang ka. Lamian mo gakson. Uy, Di mo kagwas ka. Uy, iko, kalam ni Roger. magkan. Uy, iko ba? Sige, boy. Sige. Uy, Sige. Kita kay ni? Ha? Pistola. Ibugay ko nimo. Ug di ko na sana pagpusil nimo kung magbagahe ka nako sa akong gusto. Ha? Sure. Dali. Dali mo kwarto. Roger! Roger! Kada, ay di pala. Kada, nilabihan ni mo. Naroon tayo. Ang loko. Kana, pasag May ka na uyab sa buwan. ko ba? May uyab. Lagi ka. Bahala yan. Basta palamian di ka. Unsa ba yung gilot na? Ha? Kani, Roger, kalami. Uy. Kagilo. Magbubuka kami. Ilag. Ipalamian di Sige, ka. imo. Kagrabe ka dako. Kita ni, sa imas dako, ang imong sa imong uyab, okay ni? Okay ni, mo ni ganahan mo. Ibi plus ang higa ni. Jer, may uyab ko, Jer. Gali. Ayaw, Jer. May uyab ko, Jer. Talikod ka na, talikod ka. Ay, sakit. Ang sakit. Kalamian ni, kini mo lang imot ako ni. Agos, Jer. Birahe! Bombahe! Lagi! Nahilabtan gid ko ni Roger atong hikayuna. Raog didto ko niya na virginan. Haskang sakita noon. Human sa hitabo, siya na lang gid akong gitunay. Nagsabak man ko, si Roger ang amahan. Pero tiyan taong hilak ni Dante nga maoy uyab gid nako dihang nahibaw siya nga mabs ko.
Luoy ko niya apan gidawat ko na lang nga dili kami ang nagkadayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bonnie. Ginaingon, bisag usab niyo kamahal sa gusto sa imong hinigugma kung niligid siya magilatid sa ilaran sa kitas ang magkadayon mo. Ay kay gayonan gud, may mangitag paagi nga kamo magkabuwag. Di tabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong kalimtan. Mababay, ibo ka ng Mariel? Lagi ba Pero doon ko na siya uyab gud. Klaro kay hindi ko sugto na na. Suway lang di go eh. Wabi tayo priso bunguya bitaw. Aw, bastiron ka niya. Aw, tayo wawa tayo mahimuanan. Ang siya daghan. Tan-ar ba ko nang iyang uyab? Loving kay sila. Pilit yung guys lang. Dua. Probeda sa do. Di pa na sila kasal. Pilit mong galin sila. Pero di kasal. Daga po nos Mariel. Mura diha. Ikaw doon na pa kayo katungod ng uyab niya. Kuya no, masuko na yung uyab no, sa Ador. Muna yung kuya diha. Kan sa Ador noon, ka sa Ador, kung magkisumbagan ako, kamang-kamang na may kuskumo ako. Yung musultihan, bro, jibadayos. Kung mga nga kamadlok sa uyab ng kanang palangga ni mo, no? Jibadayos ko. Gaong ka na ni Mos Mariel. Pinangga, Ador. Hindi mo pala, mo palang ni uyab, bala, sige. Pirahe din na si Mariel. Parang di na katingoy uyab. Panguyab na na. Noon taon ka, eh. Wala yung kailaing babaeng nakita diha nga angay ni mong panguyaban. Kana yung doon na itagyan. Kagusto ko, Mariel pa. Usa pa, di pa sila minyo gud. Uyab pa man na sila. Busa, may katungod pa ko manguyab niya. Ay, oo, manggani, pero magbaton sa ka ikog ni Ador, eh. Nibawgo ka. Uyab niya ng bayana. Unya imo siyang gipanguyaban. Ay, awan na dong, oy. Papa, eh. Laban ka, Ador. Waman! Madlok na yung suko, kamang-kamang na yung suko mo ko. Nala ka? Tabang mo doon, ha? Saba dia, oy. Si Papa nun. Ibaw ko, sayop na gibuhat ako. Sayop na ako bagawapton. Pero, manguyab ko, Mariel pa. Bahala na ni. Basta, ibugi ko niya pa. Doon ako sa lambayan ni Mariel. May taga-tubangon ko niya da. Bahala na gani. Panaghap na ning ako. Kundi ko niya rugton, nguyab ko lain. Ay importante makadiga ko niya. Oh, Day Mariel. Mao kanya, Bonnie. Ang tinuod. May pagtanaw man utak ko nimo, pero doon na naman gud ko'y uyab. Ug mahal ko na si Ador. Boss, sorry na lang. Di na ta ka mahimong sugton, Bon. Karon pa ko magkapatug ka isog pagdiga ni mo, Day. Day, kung sugton ko ni mo, bahalon ti ka. Labaw pa sige pagkita pagmahal ni Ador diha ni mo. Dili na ko angay ni mo, Bonnie. Nga naman? Tungod kiti na ako virgin. Natugyan na ako ni Ador ang akong kaputli. Basta pangita na laglaing babae nga katigahan ni mo sa imong kugma. Di na ko angay ni mo, Bonnie. Dili na. Kailangan ba yan mo panghupaw, eh? Saan ka ba? Naunsam ko pa, eh. Di man gumawas kung nauna si Mariel. Siya rin i-apirme sa kung nauna pa. Aron malimtan mo siya. Panguyab og lain, oy. Sa kabaya taon ay muraman og wala ay nagsayal ni kalibutan, ha? Hana lagi ni pa. Manguyab na lang kog lain ini. Og si Brenda. Panguyaban na gid ako siya. O, kana. Mayo pa. Dako gusto ni mo ng bayhana. Busa siya ang digahe si mong gugma. Okay, gusto ng bayhana pa. Anong Brenda? Pero, manguyab na lang ko niya. Ano ako malimtan sa hingpit si Mariel? Salamat, Bonnie. Ang tinuod, Sugot ko ni mo. dugay na ko nga nagpaabot nga manguyab ka na ako. Busa dili mahitabo nga pakyason tika. Sugot ko ni mo. Isugot na tika. Lamat. Dagang lamat. Karon nga, uyab na ta. Di na ko mulingi pa og laing laki. Dili na gyud, Bonnie. Lamat. Hey, ugma. Norita, ugma. Domingo mo, ugma. Norita. Oh, sure. Bisag asa pa ko ni mo dadaw panuroy. Tika balibaran. Lamat. Bonnie, mahal kaayo tika. O gusto na ko, ha? Salamat. Salamat nga nanguyab ka na ako. Ay. Salamat, kid kaayo. Lamat sa sibong gugma din ako, Brenda. Pero uyab naman ta. Mabinutan ko. Ang relasyon.
Saad na nimo. Hinaot pa nga magmatinud anon ka sa imong gipamuong, Bonnie. Salamat kid taon. Nagidungog na gid sa kahitasan ang akong mga pag-ampo. Salamat, Sad. Nga magkauyab ta. Ipasalamat kay kus Ginoo, Bonnie. Nalingaw ka ba sa itong itanaw nga asin eh? Siyempre. Onya, asa man ta? Mamauli na ba ta dong? Dili Ha? pa eh. May ito ba tang laing dapit? Sige. Bisag asa ang ganahan nimo, sugot ko. Love na good ka. Motel? Motel kining gihinungan sa gisakyan tang taxi? Sud ta diha. Sawaan taning atong gugma. Tami sa atong gugma. Sawaan ta duha. Mahal ti ka, Bonnie. Busa dili ti ka balibaran sa gusto mong mahitabo ning tungura. Salamat. Ha, sige, sige ta na. Taxi driver, dawata ang among pliti, oh. Kagilok sa kukups kayo mong kiting. Ang gilok mo gini. Ang karoon, ang flower no, be. Flower no. Iday lang, utarong iday lang. Kaya ako hagkan. Sige. Iday lang gamay. Okay na. Lami dahil. Be, plastic tarong, be. Be. Imo pa, ayog. Si Kita. Ganda din yan. Basta ka na. Antang na. Dong, hinaya lang ko yan. Virgin pa ba ako? Oh, virgin pa ka? Oo. Ginaya na yun na. Kinihiner niya. Oh, mo ba? Happy ka nagkaroon sa inyong relasyon ni Brenda? Oo pa. Doktor, may nagkauyab. O nakatuon ko pagmahal niya. Oo niya. Saman, wa pa mo'y plano nga magpakasal? Ha? Pagminiw na, oy. Gusto ka na kung sa edad. Nagsigipit og hiskot og kasal si Brenda pa. Mambosa, pamayan ko siya sunod buwan pa. Maminyo na ko. Kana? Aron makakita na ko og apo. Pagminiw na, Buni. Unsa? Oh, bay Bon. Kita ko nun ni Mus Mariel, bay. Uy, ngano gud? Nganong kuno? Nag-uol ko nun siya karon kay buwag sila sa ador. Mao nga, gusto ko na siya makikita ni mo. Ah? Uy, alang sa unsa pa man bay. Ay, uyab naman ko. O sunod si Mana, mamahay na kong Brenda. Nga ako ingnos Mariel nga, di lang ka makikita niya. Ay, ayaw, sad. Oh, sige. Gigita ko niya. Asa man gusto niyang magkita mi? Asa? Baylium? Oh, Mariel. Mao ka na, Bonnie. May lain ang uyab si Ador. Huwag na siya magpakita na ako. Nanon niya, unsa may mahimod ako anang problema ni mo ron? Bonnie, gusto malimot ni Ador. O ikaw ang gusto kang pulis ang dapit. Mahal ko ni mo, di ba? Basta sige na. Oh. Tabangi ko malit ni Ador. Bangi ko po. Ako pa man doon. Ikaw ang gusto kong iwala sa iyo dapit. Ikaw, Bonnie. Mariel, ang tinuod. Mahal ko pagyapon ikaw. Alami ka na imong ibut, Bonnie. Tikit mo hawag na sa puos. Matari siya lang og tira. Ikaw, nagkalami. Di siya ganag papait di ay. Ganahan ko nga ni. Di na magkwanta. Lami na ka. Ako na pasublo na. Ay, ako pakaslan na ikaw. Ay, pagulagin ako. Umas na tabo na mo ni Mariel. Wala na ko ipadayon ang pamahay ni Brenda. Si Mariel, siya na akong gipamayan. Unya gipakaslan. Pero tinitawang hilag sa una kong uyab. Lain ang akong gipakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Unsa man? Okay ka nga magbinyo lang ta? Ha? Wa mo ko'y problema. Si Papa lang. Kay kahibaw ka bitaw nga. Wa siya makauyo nimo. Gano ka wa magkumayo ni Papa ni mo no? May trabaho mo ng tago? Dindo. Ingon yung tingali ni Ana ang usa ka amahan.
Pero kung tingali og maminyo na ta, di na tingali na siya makapugong pa. Oh, unya, unsa man? Moto ko sa inyo, ha? Motubang ko papa nimo? Ikaw, good. Desidido ka man ka, ha? O sige, moto ko sa inyo, ha? Iuban ako si tatay na ako. Magigitubang papa nimo. Bangayoon mo ang kamot sa akong anak. Makigminyo ka niya? Mauna, Noy. Nagkasabot naman mi si Mira, Noy, nga magbinyo mi. Nialagi ko, aron makigsabot ninyo. O uban ako karon ng akong tatay. Ako, wa man ko'y pagsupak bahay na na. Pero sultihan ti ka. Nga di, pagyod kami andam nga makigminyo ang among anak. Kining, bay. Nagkasinabot naman ang atong mga anak. Sakto naman sila sa edad. O niya, may trabaho naman sa ding akong anak. Mao lagi, bay. Pero usaon man nga di pa man kami andam nga magminyo ang among anak. Sa ato pa, nga inyong balibaran ang among tuyo karon. Mao yun na. Sige. Wala kita mahimo pa ni Dindo. Tala, manglakaw lang ta. Kuan. Usa pa may inyong gipahabot, ha? Mir. So, magis papa ni mo na ako, good? Bitaw. Huwag yun ko magkasabot ni Papa. Kung mo na, malakaw na ta. Magtaban na ta. Ha? Magtaban ta? Kaya ka ni mo kung magtipon na ta. Ganon dili man. Okay ka man ka? Ha? Kuan. Gimahal ta ka, Mira. Dili ko makigtaban ni mo. Kung wata pa kayo maa. Abot ka ikaw. Gimahal ta sab ka, Dindo. Sige. Musugot ko nga magtaban ta. Salamat. Salamat. Mahal ka ko ni mo. Salamat kay Mir. Monito po yan, Mir. Wa ba makakita sila si Papa ni mo sa imo paglakaw? Dagi mo mga sapot, ha? Wa man. Gilipat na ako sila. Mira. Mira. Nalipay kay ko, Mir. Ganitong panagtipon. Dindo. Di ka magpaso sa imong gibuhat, ha? Sa imong paguban ako, Mir. Dindo. Kaksa, Dindo. Kaksa ko. Mira. Niyara na mo din eh. Pa, ikaw. Dako na yung imong tiyan. Hala, sige, panguli mo. Pauli dito sa ato kay nagpaabot si mama ni mo. Unya, si Dindo pa. Wa na ko'y mahimo. Gipaagi ni Dindo ang tanan sa minaro nga paagi. Ug wa na ko'y mahimo. Maguli rami sa ato, apa. Kung moabot na si Dindo, may trabaho pa man siya. Sige, magpaabot ko ninyo. Mura mo naglayan pag tinagdas papa ni mo na ako, Mir. Ay, karon na tingali na. Pero sa umaabot, maayo na siya nimo. Ay, mayon ta. Apektar ba mga anak? Deo? To, kini ba? Tumaraning vitamin so. Alamis Mabdus. Kining Mom's Love Capsule. Tumarani. Uy, Mom's Love Capsule. Ino ba ni? Salamat. Okay kay na. Nakabati na ko ana sa ubang nagmabdos nga mitumarpod sila ana. Mo ba? Okay. Tumara na. Babae ka ito, anak, please. Liwat kay siya di mo. Matod pa ni Papa. Na, anhin lang kita din hipuyo Dindo. Aron, kanon na lang makita ang ilang apo. Wala problema. Pero kung magkapatukod ko atubay, kinalang yun nga mamalinta. Di ba? Maayo lagi masugot sila si Papa o Mama. Uy, hupog mo tingali si Papa. Nag-away tingali sila si Mama Dindo. Ay, pasagdila na sila.
Sabi na, magtiayon kita na sila. Mariglera na nila, sulbad na. Bursan! Bursan! Oh. Dindo. Bulo! Atuas, Papa. Bulo! Mabihigit ngalig magmata ang bata. Kining, sa may problema? Nag-away man mo. Nga naman. Usa! Ug si Kisa ka man nga manghilabot, ha? Kisa ka! Dili pa. Ang ako lang ba nga, saba mo kayo? Ayaw ko buti, ha? Maigo ko na pa. Hinagtalon ka gina! Maigo ko na. Ganyo ta! Kining akong pinuti mo ni angay ni mo! Oh. May pagmaglain na lang ta. Mira, ano man? Murag dili ko makabiya ni Papa ug Mama Dindo. Dili ko mabahawa din Bahala na. Unsa? Di ka bukuig na ako? Mauna naman. Mauna Dindo. Di gid ko muuban nimo. Dili ko makabiya nilang Papa ug Mama. Unsa? Pero... Bahala ka na dito sa imong kaugalingon. Basta kay dili ko muuban nimo. Dili. Unsa din do? Magtukod ka agi Mumbai? Wa kay mahimot ay. Saan man, di man mo ba ako si Mira? Niya, mag-inusara ka lang sa pagpuyo niya. Dili tay. May kauban ko nga babae tay. Huwag siya may ko ipuli ni Mira. Mamanggid siya. Mo patagkatuig nga, naglagyo mi. Wala may magbuot ni mo din do. Sige, ikaw gulong magigo. O ako'y pagsupak sa imong desisyon. Stella, lalaki ka itong anak. Doon na ka nakibuhiyon din do. Ay, huwag na problema, Stella. May trabaho ko. O niya, neto may. Sato pa, wala na problema, di ba? Nalipay ko ni Dindo. Og isaad na ako. Nga atimanin ko kining atong anak. Ilabi na gid kining atong panimay. Mera, ikaw? Oh, ako Dindo. Og uban ko ang atong anak. Yun na. Anak, bilis ni Papa nimo. Yun na pa, sa may toyo, ha? Dindo patay na si Papa. Si Mama na lang ang akong kauban. Og naglisod meron. Mao nga anhin ako puyo nimo. Masa? Pero, may kauban ako. Ako mo'y una sa imong kinabuhi. Og may katungod ko nga pupuyo din Unsa? O kani karon ang akong problema ay supak ang akong ka-live-in karon nga mopuyo Mira sa bahay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Pagimasaon na dito, be. Ha? Nga naman. Lamig nga ikuan. Siya, oy. Adlaw-adlaw man sab ko nimo. Malusya gid kog dali ini pa. Sige na, masa nito. Sige, oy, manghugas ko. Humot na kay kudo. Humot na yun. Bawas po di ako. Bawas po di ako. Inuksam ka. Diya, kapoy, oy. Ha? Ikaw lang ko'y bahala o sa diya. Sige dong, pahimutan ko. Diyan ako. Sige, sam, dihag maayo dong. Sige. Oh. Ngano ko? Responsible. Mura man kang patay diha. Nahibaw na bayagid kang di ko maayos kama, ha? Siya ro. Kaya na to. Huwag pa rin kayo nagkatunan. Sorry, dong. Ay. Kapawa magasgana. Sorry na gani. Sige na ba? Tiwasan ako. Ambot ni mo. Sige na ba? Hapit na ba ako ato, ha? Gilok na kayong imong giduaan sa imong dila ang akong flower. Sige na, tiwasan na, Romel. Nabitin ba ako ito imong gipuhat na? Di na ko. Uy, tiwas ako ba? Asa man ka? Pagilis ang diha.
Musikaw, tata. Sa? Okay, good. Mel, sorry na ba? Mel. Maka ni mo, Ilong ko, Debbie. Sorry na gani. Ambot na mo. Sorry na, Mel ba? Hindi ka mo hilong mo niya ron. Na, ihog na magikas taksi ron. Awa niya. Ako mga uyab sa una. Wild ka skama, pero ikaw, sus. Pastilan, takdalag duman sa kong patay. Ano, sige sultig, sige hisgutan ang imong uyab sa una, be. Lain kay paminahon. Esgutan lang ako. Kaya nakuparan ako ang inyong performance. Samot na gyud ng imo ko i-compare nila. Sakitan ba ako, anak Romel? Tinuod na bitaw. Sus! Katuging uyab na kong gingadlag, Aileen. Grabe to. Huwag yung mag-una-una na ko. Pares to sila si Nilsi. Kabay ka eskama. Dayon kay kanila eh. Kung ka mamisgutan. May magkato sila. O balik ito sila. Ay, kanusang tao ko nakigbalik kong ex. Shit! Sige lang, kay Pohon. Basig magkakatunraw niya ako. Palabon pa na ako ng ilang performance sa imong mga ex. Kinsa na sa ganahan anang im style, oy? Nga mura man kahakag patay romansahon. Niubos lang di ko sinultihan ni Romel tayo, oy. Oh, syempre. Miagi man siya og babae nga wild kaayos kama. Nakumpara ka niya. Nga layo ra kaayo ka sa iyang ex. Lainan magud ko, anak, day, oy. Uy, day. Ayaw palupig sa iyang ex, oy. Explore pod pa nagsabahin anang sex. Kay na, lisod na, og mabiyaan ta sa atong partner anang kalakihan. Oh, day niya. Okay ra ang timpla sa akong puchero, dong? Okay naman. Nag-practice ko luto-luto, dong. Di mo sa kamahibaw nga mo ni mga sagus pagluto kutsero. Sa YouTube, gikapi rin ako. Lami man siya, pero mas lami gito mo luto kutsero katong akong ex sa una nga ginganlag lini. O lagi. May kitong luto kutsero lagi. Nikukap di mo sa tabos kaldero. Sa inalis nga palandaan, mailhanan ni mo nga lamig kay pagkaluto. Oh, mao ba? Irim mo itong kauglingong panimpla ba? O ito siya gisundog. Kining imo, diha man ni sa YouTube kopya ha. Nakaluto ka putsiro tungod sa tutorial sa YouTube, di ba? Kaya kung wapa YouTube, mo, ito sa kay gamay ng imong giluto putsiro. Mura tinggalin ni binignit. Romel. Di matingali na insaktos ka buot ng imong uyab. Nga magisgot man siya sa iyang mga ex, nga kamo naman. Basin, mo iyang gusto nga palaguton ka. Tingali. Nya, naglagot sab ka. Kasi wag gini maglagot, anak, dong. Siyempre, iyagod kong gikumpara sa iyang mga ex. Lain sab kayo una-unaon sa akong side, uy. Oh, bisa naman tingalig ikaw. Milampos tayo sa pagpalagot ni mo. Halos na lang kung unsay akong masulti. Malakbitan gudayon ang iyang mga ex. Pero nga nung mag-uol man ka, ha? Nga nung mag-uol man ka, anak? Nga naa may daghang laki. Buwag na. Oh, dong. Panaginot naman ni mo ng taong kuwang ugo sa kadako ang kabuot, ay. Naay daghang laki nga tarong. Biya sa taong dili husto kabuot. Pero unsaon man. Nga love man. O na dihay nakaparat ni mo. Bahala na lang og masakitan ka. Kay unsaon, love man. Nahala, agwanta ha. Mel, Ano? kuan ba? Sakit na kayo, Mel. Ha? Unsa sakit? Unsa day ka? Hangyo lang ako ba? Oh, unsa mo na? Nga unta.
Ayaw na pagsige og hisgot anang imong mga ex kung kita'y magkuyog. Lainan man ko kong maminaw, Mel. Ay, okay. Okay, sige. May problema ko. Salamat, ha. Salamat. Lain man gud kay paminaw. Kita'y uyab pero imong una-una tuaras imong mga ex. Mura man gud ni insulto pud kay nako ba. Sorry na. Di na mo sam, promise. Di na mo sam. Salamat, men. Nabaya kay tika. Imulong kong pasakitan, Permi. Labas sa takagot. Mabitaw nga kita. Kay love kita ka. I love you, Mel. I love you more, Cor. Sayag man kay kagdagway. Nabisbisan tingali. Ay. Sabad ya, uy. Bis-bis gutaon. Wa, uy. Wa ko no, pero malipayon kaayo. Niya atong miaging adlaw, Biyernes Santo, kay hitsuran. Lagi, kuan lang. Na-feel lang gid nako ang love ni Romel dahil nako, day. Ano lang? Onya, ikumpara na sab kanya sa mga nangagi niya mga babay. Uy, may promise na siya nako no, nga dili na ko niya usbon. Okay, mas maayo. Kay kung magsige pa gani siya hisgot sa iyang mga ex, santa kuhon jud nako siya. Sa? Santa kuhon gyud. Masam di ay, og naapay labaw santa ko buhato nako. Oy, chillax. Baby, kalma. Hindi na mahitabo lagi. Kay mag-usab na si Romel. Mao na'y maayo niyang buhaton, mag-usab. Hi. Hoy! Hala, niya ka man lagi. Huwag ka matrabaho? Ay, ay ko eh. Maong napita lang ko din sa imong boarding house. Ay, kasayang sa adlaw, Mel. May absent ka? Dili sayang kay hindi taman ka. Wow, char! Kining gipita sa kagpalit sa imong paboritong NutriClean. Wow! Salamat kayo. Timing sab kayo kay hapit na mahurot ang stocks na ko nga NutriCleanse. Sige na, pagilis. Imalata. Wow! Mel, kanindot ko din eh. Karon pa ko makaan eh. Kinawag na. Aron, musuroy ta dito sa nano? Sige. Wow, uy, ka-nice din eh, Mel. Uy, ganahan lagi ka magbalik-balik din eh, ay. Ato ta dito napita eh. Ay dito kay Nice Swing. Oh, mau ba? Sige na. Oh my God! Wow, kanindot sa lugar, Mel. Buhat gini sa kinaiyahan, Mel, no? Kini pinuhat og tao. Uy. Kanang mga kahoy diha, kanang mga makita ning mga batos unahan, natural gina. Dili na pareha sa ubang mga mountain resort kan binuhat lang tao. Uludo. Ginawan dyan ko din ni Mel. As in. Mo ba? Parehas din mo si Ivy. Ha? Kinsay Ivy? Wa ka makilang Ivy? Ako uyab sa una gud. Ganasam siya din eh. Oh. Mao ba? Oo. Kada anak na mo diha, anak gina siya dito sa duyan nga imong likuran. Unya, magkawin-kawin na ime, samtang nagsakay mig doon sa duyan. Unya, kiskisad mo. Oo naman, siyempre. Uya pa ya. Si buhato, di ba? Mao ba? Kaya kita ka ng gamay nga pa yan. Kana ba? Kana? Kita ka na? Oh, nakakita ko. Ano ba diya usahay? Mag-unsa man mo diha? Kanang maabtan mi sa among gana, mamasok mo diha. May sobra ka na gid, Romel, ha? May sobra ka na gid! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kaluoy pud intaw ni Manang Aurora dong uy. Nabiyuda na lang nga wagid makaliwat atong iyang bana nga namatay. Maulagi. Karon nga patay na si Silso. Siya lang yung taon sa sabay. Ako pa'y Manang, manguyab kong usab. Unsa? Uy, kay laay kaayo, siya rang usa.
Aron sa ba malingaw siya? Wala tagali na sunahon ni Manang, uy. Kay kung apa, hagbay ra. Kay murag, tuig na ko nang nakalabay sa kamata ni Noy Celso. Sultihan ako sa manang. Akong papanguyabon. Hanggaw man ka, pasag dinas Manang, uy. Di pa pahilabot. Uy, di man ko na papanghilabot ang ako, good. Asa may tawagan na, be? Concern lang. Pangilom di ay. Kunsin. Mas may pag-imong kaon dito ang gipalit kong guard siya eh. Kay ato tong tumaron. Uy, wapabitay kaon ha? Ay, kadlok. Luwas imo na ng guard siya. Bisa po pa kay kaon. Sige na. Kuha na dito palihog. Sige na. Kani adto sa manag-uyab pa. Gentleman kaayo. Pero karon nga naminyo na sos, tapula na kaayo. Yanuyanuhon na lang kong sugo. Ay, sige lang, Kud. Please, man bitaw ni. Di mas manang. Oh. Uy. Kinsa man ang batan o lalaki nga iyang kuyog? Hitsuraan po ba yan? Maayo! Maayong adlaw! Kadat lang. Kinsa man na imong kuyog, nang? Si Samson, ang akong boyfriend. Be, si Roy di ay, akong brother. Ay, mura kang bugiroon na. Wa pa managat. Ako an, kining. Ni ako, Roy, tungod kay nagplano ko, nga dadon ko kamo si Mara. Asa man manang? Ay, mularga manggod mi si Samson sa Manila. Plano na ko nga dadon ta mo si Mara. Suri-suri lang good. Maubo manang? Unya kanus aman mo bakante. Kay aron makapabook dayon ko og ticket sa eroplano. Kuan, kining mangutanaw na ko ni Mara manang, ha? Ito pamuntos karbon. Hapit na tingal ito. Okay, sige lang, way kaso. Wa ba sa milaing lakaw ron si Samson? Di ba, be? Magpaabot lang mi dinhi ni Mara. Dugaya ni mo eh? Nadugay gud ko. Kay samo kayo ang karbon. Maglisod ag agi tungos uban nga mga naninda. Ug naas daplin sa kalsada. Nag-display sila mga baligya. Dinigan niya sila si Manang Aurora sa ato. Sila? Kasi may kauban ni ng Aurora. Iyang B. Unsa? B? You mean, iyang uyab? Oh, good. Nangunsa man siya din eh. Unsa ba yung tuyo? Nang-invite silang kasal? Dado ko nung laag. Nung nagkano sa atong bakante. Kay, mapabaw ko na siya na anong ticket. Wow! Sige dong, kuyog ta! Akong gibalibaran eh. Ha? Imong gibalibaran? Uy, sayang sa offer ni Manang. Uy, imong lang gibalibaran? Pero nga naman. Ako ginahis, matasas uyab ni Manang. Unsa? Hindi magaganahan. May pagkamukiro. Mulskin siya. Oo ba? Pasagdi, uy. Pasagdi? Pasagdi. Wa na kay labot nila. Kay may kaugalingon ka ng pamilya. Oh, Mara. Tanawa kinsa na? Ha? Naghain ba? Ba, kay naa sa jewelry store. Oh, uy. Si Manang man kauman sa Mugiro, uyab. Dali dong. Ato silang duulon? Ayo. Ato na silang panidaan. Uy. Isukod man sa lalaki ang kwintas. Hala. Kakuar bas kwintas, uy. Isi. Murgi hukhukan man ang akong maguwang. Oh. Murag paliton na bagid ang kwintas po. Oh. Kay may kuha man si Manang sa impitaka. Karon ka lang. Hala dong. Sigising na sab ang gisukod-sukod sa lalaki. Oh. Nagpaigli ka dumayos man ang ining lalaki, hatak. Hala dong. Alikon di man na ang dako king sing-sing dong. Oh. Kaya kuha siya kwarta sa impitaka. Dali, ato duulon eh. Uy, ano ato mang duulon sila? Saan man ni mo sila? Duulon ng tanma. Payo pag-iskandalo, ha? Tara. Ganahan sab ko sa design sa bracelet eh. Oh, miss. Palihog ko ni ining bracelet, di.
Kumpleto man yun. Oy, Roy. Mara. Niya man lagi mo. Imo gyud gikumpletuha sa lahas ng imong laki na. Aha. Gikas kwintas, singsing o karon bracelet sa bagi ko ha. Oh, syempre. Kay ganahan man siya sa design sa maong bracelet. Hoy, do, pagtarong gina. Oh, Roy. Nga no. Unsa may problema? Roy, tana. Tarong gid ako maguwang ha. Kay dili gid mo tarungon. Bungi ato ka. Roy, unsa may problema mo? Ano ka ba? Concern lang ko rin mo muna. Sige, alin na. Para nako, gustong imong gibuhat oy. Kay hitsuran ba po ang bagong uyab si mong maguwang. Tingali pa minog, binuangan lang siya. Darani man ang, umulayan siya nako. Di, may tabang malaya na imong maguwang oy. Ngay mo gana siyang magpasalamat, kaya naigsol nga nagprotehir niya. Bart, paspasin ta gabi, kaya paulin ako, gabi na. Sige. Yun na, Ragot. Pamilyar na ako ang plate number sa motor na akong sundan. Nagkulklaro ko ni. Lagi, wag kong sayo. Muto ginis akong magawa. Gipalit niya para sa iyang batanong lalaki. Mabrite ko. Klaro ko na kung kinsay nag-drive. Confirm ka. Muto ni man ang Aurora. Huwag ka nag-drive si Samson. Pero, ang punta na. Kisa itong iyang agkas. Nahilabihan mo nagkagakos. Huwag makaila si Samson ako. Panitan ko sila. Magpaluyo ko. Huwag sundan ko sila kung asa sila pingoy. Yamat na. Waraglain og tumong kininduhay. May lads unahan. Sa ato pa? Manudi sila lads. Laki. Ha? Huwag ko na sa'yo pa. Manood ko og lads ang duha. Ha? Nagsignal nagliko si Samson. Sundan kita ko sila. Ha? Misuod ka? Ha? Karon ka. Bingo! Unsa rin binawa ka, Samson? Nga nung nagdagag babae din sa lads? Kuya Roy. Kinsa ni babae? Ha? Kuan, kining akong igagaw. Ayokong makaki... Ayaw kaya, oy! Manoy ka! Tabang! Roy? Buwagi ko itong imuyab. Buwagi gyud. Unsa? Nasundan ko sila! Nasundan ko sila! Padunay ginuntang musud sa lads! Ha? Manang, buwagi gyud manang, ha? Kaya dili! Basig mapatay ko itong lalaki, ha? Oh my God! Manang? Mahal ko si Samson, Roy. Dili ko makabuhat sa giingon mo. Dili. Mauni ako ang problema. Kay di man makaako sa pagbuwag ang ako ang igsuon sa lalaking batanon nga nagluib kaniya. Bisan og nag-cheat ang lalaki sa iyaha, padayon niya kining gihigugma. Ang akong concern sa akong nga maguwang kay base unyag hinuon mahurot ang tanan niyang kaptangan. Unya biyaan ra siya sa maong batanong lalaki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. May kasayo tanahuman karon ha. Makalugar kita ni pagsuroy. Nya, asa man taan na ron bay? Kala mong magpalahi pa ta ba? Oh, ikaw bay. Asa may mo gusto? Hoy! Kawag mo!
Ala, bay. Amo standby. Gitawag mata. Lugar ba? Gikamay tanduho. Ada, pasagdi na sila bay. Dilin siya na. Madan na og atong tagaan. Hoy, ay lagtagda bay. Kamu ba? Magkahiyag na. Talgundi mo. Paminaw mo. Bida bay. Saan? Bida mo. Kamu daw, amo. Kailan ako, kinsa ko. Kinsa ko din eh. Nakailaman bay. Nga nang wagod. Ikaw may giila din hing isog, di ba? Oh, mira. Hawak pag yun. Di ka isog na. May kayo may bawa mo, no? Sige, bebe. Wa mi. Pangtungmal ka nun, da. Pandimdim ba? Wa mi. Sige bay, di abay oh. Ayaw bay. Ayaw paghatag nila. Buwa ka matagali. Ay mga bata. Tagagig sunin doon, abi. Nagtuunay mo! Nga di mo sukol ninyo! Kilip! Kinikin sa inyo! Sukol! Ayan nung tapos ako ikala! Mga bata! Polis! Polis! Bay! Bay, polis bay! Sige! Bay! Uy! Tabay! Sipat tabay! Sipat tara! Din, good mo gikan, ha? Ano bang doon naman may mga bunog? Ay, kuan, Gipariglahan na gud, may. Nagtuoti nga rin, di may manukol nila. Tinuod bitaw na, Rods. Oh, wag sila magmahay na mo ni Bayramel. Kining, Rods, kumusta na? Oh, di Maulang gihapon. Wag ginay gihapon mausab. Guwapa lang gihapon sa bayo. Bitaw eh. Kada kakita na ko niya, nagkanam gudog ka gwapa naman sa daan. Misamot. Murag misamot yun. Yun na, paragod. Murag, gitabangan naman ko ninyo, da. Nangis na ko na taoy. Murag parehas tabay na. Nga nagagusto kang Roda. Bitaw bay. Unya, saan ni na to bay? Kuan, higalam tabay. Kuan na lang. Kining may the best man win. Okay ka? Magka problema ba kay kung kinsisugto na to. Naibaw man kung magkasinabot naman kita. Bitaw bay? Mga nga bitaw nga sama gyud sa igsuon nga akong pagtan-aw ni mo. Mausab ko bay. O guway makabugto sa tong pag-inilhanay. Kining, bay. Bay. Gisugot man ko ni Roda, bay. Nahibaw mo bitaw ko bay. Iya mo kong ipasabot. Pero okay na. May problema na bay. Congratulations na lang bay. Salamat bay ha. Usa ka gid ka matuod nga igala na. Tunay ko ta. Unya, kano sa mo magpakasal bay, ha? Tingali sa labing dali nga panahon bay. Ay, mayos Bayramel na. Kinaminyo na gid sila. Buutan sa si Roda. Sayang, nga di ako yung kisukot. Pero okay lang. Galam sa takos Bayramel. Manginaot lang ko nga magmalipayon sila. Uy. Si Roda man eh. Ako ito bago may. Hello? Roda? Usa man ta, ha? Unsa? Si Ramil nadakpan sa mga pulis? Unsa? Nadakpan siya sa Shabu? Ug daghan kayang nakuha sa mga pulis niya? No! Kining, bay. May kay miduaw ka na ko. Wala na kami mo, bay. Murag din ako magkagawas gikan din hida. Kuan bay, may ihangyo ko ni mo, bay. Okay na, bay. Unsa man na, bay, ha? Bay, tungod sa itong pagkasulog ni Higala, itugyan ko kanimo si Roda. Unsa? Unsa, Rumi? Mao ka na, Roda.
Gimahal ko ba ikaw? Uli ko buot nga, mahiyad to ka na sa lain. Pero, Romy, si Ramil... May pagtugot na ko niya, Roda. Magsulti namin dito sa iyang himutangan. Romy... Unsa man, Roda? Okay ka ba? Roda. Romy. Roda. I love you. I love you, Roda. Oh, ino mo niya guard sila ha? Kay may ka na sa mong palawas. Romy, pinanggagi ko ni mo da. Lahisab ka ni Ramil. Kuhan Ron, kalimti lang una si Ramil ha. Aron di mahasol ang imong una-una, okay? Dugay na ang panahon, Romy. Pito na katuig ang milabay. Sukad nga nagtipon ta. Pastilan. Kadali na milabay ang panahon ha. Bay Romy? Oh, Bay Ramil? Oh, ikaw? Uy, nakagawas ka na eh, Bay? Nakagawas ko, Bay, kay may mitabang na ko. O, ano gawas na lang ko. Kinig, Bay. Kumusta naman mo si Roda? Okay man, Bay. Karon, Bay, unsa may plano nimo, ha? Kinig, Bay. Makiguli ko ni Roda. Mahimo man tingali. Ha? Kuan ba? Ikaw God. Higala tamang ka. Okay na ba? Magkakita ka rating lang babae, bay. Okay ra, ha? Bet. Kung dawato ni mo ang akong gugma, ipasalig ko ni mo. Nga ulungan ko gini ka. Romy, tininood ba ng imo, ha? Oo, Bet. Nahigugma ko ni mo. Bet. Romy. Romy, ikaw pa kauntihan, oh. Kusog na kaing mulihok ang atong baby. Gusto nang gitingali nga magawas ka ng bataa. Dili lang hibawaan. May anak na kita, Romy. Mga kinahanglan, mo inom ka gid og Mom's Love Capsule, ha? Kay maayo na nimo sa mga nagmabdos, okay? May tuyo ko ni mo, bay. Uy, sa mana, bay, ha? Kini, bay. Wag ko'y kabila ni Roda, bay. Ikaw rin yun. Dakpunon ko karon, bay. O siguro nga, dakpan ko ni. Dakpan ko usaban ni, bay. O delikado sab ko nga mapatay sa kong magkaubanan. O musurindir lang yun ko, bay. Ikaw na bahalang Roda, bay. Nagpaabot siya ni mo sa balay, bay. Ha? Mao na karon ang akong problema. Di sab ko makabalibad sa ako ang close friend nga si Ramil. Unya mag-unsa naman lang ning akong bag-ong live-in partner na anara pa ni anak. Ug mao to mag-suners atong palimay drama kung Palison Part 134 hinaot nga nalingaw mo sa atong drama nga gina-upload no. O usbo na ko pagpasalamat ang nag-comment sa kuha. Salamat jud kaayo sa inyo nga naadjud mo pirmi ga paminaw o ga suporta sa atong mga drama. Ug atong i-shout out ang nag-comment sa tuwa. Shout out nako si Mercy Sandoval, si Ma'am Balbina Tapali, shout out nimo dia ma'am. Si Dilsam 99 dia sa Hong Kong, shout out nimo dia ug labi na sa imong mga amiga dia, Ma'am Dilsam, shout out sa inyo dia. Si Arlene Berlin, shout out. Si Alpi Lucina, shout out. Si Joselito Salva, shout out dia. Si Jude Plistico, shout out dia. Jude Plistico, Judy Primo, si Brian Ortigal, si Danny Lopez, shout out. Shout out po na po si Jimmy Sinal.
Si Richard Isco, shout out po na ako si Karin Baroy, si Reggie, shout out ya Reggie. Shout out po na ako si Dayan Baler, si Annalyn Bruni, shout out. Si Topper Valdez, shout out po. Labi na si Rumi Boy, shout out ya Rumi Boy. Virgilio Balanay, si Helen Basel. Kung mawag ito mga kasunars na ito, nag-comment sa ito, atong gi-shout out. O katang-atangin na po mga kasunars, maginahinay na po tag-edit para sa atong part 135. O salamat doon kayo sa iyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. Usbo na ko, daghan juga salamat sa inyo.